Salamat sa Ginoo sa makausapa. Masipang pakpak para sa atoang Dios sa iyahang paggamit kanatong tanan sa buluhaton sa medical mission. Maayong hapon tanan diha mga kaigsuunan ug nalipay kog dako nga kita na usab nagkahiusa sa pagsimba sa atong Dios karong kahaponon. Nalipay kog dako nga aduna kitay oportunidad nga makaistorya na usab ilabi na sa pulong sa Dios diha sa Mateo Kapitulo 12. So Mateo Kapitulo 12, ato ang ablihan ang ato ang Biblia, kay diha ta karon mag-istorya. Ang ato ang pag-aistoryahan, ato ang gitituluhan og may katuyuang tubag. Sa gikan sa bersikulo 8 hantod sa bersikulo 21. No, atong iduko atong ulo og magampo kita mangayo kitag kaalam sa Dios. O Dios, nangayo kami sa imuhang kaalam ug pagpasabot sa balaang espiritu nga diin o Dios ang imuhang pulong mahimong parte sa amuhang kinabuhi. Maaplikar namo kini o Dios sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi ug diin ikaw o Dios malipay gayud sa tagsa-tagsa ka kinabuhi nga naa dinhi. Salamat kaayo niining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Usa sa mga tawo nga inilagayod ilabi na sa atoang pagtuo kanang ginatawag bitaw nila og protestante. Gasugod kana tungod sa kining tawhana nga ginganlan og si Martin Luther. And many of us uban siguro nga naa diri nga nakaila ni Martin Luther ug bisan pa sa mga bantugan nato nga magwawali ug mga magtutuo kang Ginoong Hesus karong panahona. Nagalantaw gayud ni Martin Luther isip usa ka tawo nga ehemplo sa pagtuo. Ang iyahang pagtuo ilabi na sa kining ginatawag nga 5 solas. 5 solas. Unsa kining 5 solas? In Christ alone, by faith alone, in the scriptures alone, for the glory of God alone, ug by faith. Nasulti ba nako na? No, o grace alone di ay. Sa grasya lamang sa Dios. Kining lima, mao kini ang na battle cry ni Martin Luther ni adtong panahona sa year 1483 or tunga-tunga lugar sa iyang kinabuhi. Ug hantod karon daghan ang mga magtutuo nga diin kini gihapon ang gibarugan diha sa ilahang padlantaw sa kinabuhi ug diha sa ilahang pagtuo kang Ginoong Hesus. Sa uban sa atoa nga karon pa nakalantaw niini or nakaila niini nga lana, it would be a good way nga atoang tun-an ang kinabuhi ni Martin Luther. And I know daghan kanato mapanalanginan gayud sa iyahang kinabuhi. Apan makita man nato no nga sa mga karakter sa Biblia, naagyoy mga apan ang kining mga biblical characters na matud pa nila na ay dark side or adunay parte sa ilahang kinabuhi nga ngit-ngit gihapon, adunay kangit-ngiton. Pareho ni ana si Martin Luther. Wala kaayo ni gisulti sa mga history books, but many of the historians nagaingon nga naay dark side si Martin Luther. Sa late sa iyahang kinabuhi, namatay si Martin Luther in the year 1546. But in the early 3 years before siya namatay, mga 1543, 1542, nahuman ang iyahang libro nga iyahang sinulat nga gitituluhan kini og On the Jews and Their Lies. In fact, hantod karon og mulantaw kamo sa Amazon, pwede ninyo mapalit isip usa ka e-book, e-publication or e-book. Dili ko mo recommend nga inyohaning paliton og basahon, pero sa kadtong interesado kung unsay sulod niini, pwede ra gihapon, pero kinahanglan lang og paggiya. Kay nganuman, ang gisulat niini nga libro On the Jews and Their Lies, usa kini ka lalum kaayo nga kapungot ug kasuko ni Martin Luther sa Hudeo nga mga katawhan, the Jewish nations.
Kay niadto manggong panahon na late sa iyahang kinabuhi, ang iyahang pagtuo ug ang iyahang gibuhat isip usa ka kausaban, no? Kausaban sa mga naandan nga relihiyosong pagtuo niadtong panahona. Nahimo na siya og usa ka movement. Nagagain siya og momentum kining ginatawag nga Portes or Protestantism. Mao man ni panahona nagsugod. Tawag kini sa Roman Catholics sa mga misunod kang Martin Luther, ilahang gitawag nga Protestant kay ga-protesta man. Pero karon kung sa ato a lugar, dili kayo ko ganahan nga mutawag sa akong kaugalingon nga protestante kay wala man ko'y giprotestahan. No, may pagtawagon nako akong kaugalingon nga sumusunod ni Ginoong Hesus. That would be a mas klaro nga title lugar nimo og nako. Pero mao kini ang nahitabo kang Martin Luther. Grabe ang momentum sa iyahang faith to a point nga most of Europe nalukop na nga mutuo ug mosalig sa iyahang paglantaw diha sa Biblia ug sa pagtuo. And we believe nga ingon ana gayud nga biblically accurate ang many of the works ni Martin Luther. So niadtong panahon na late in his life, ga-expect siya nga tungod kay grabe na ang movement sa faith of the five solas, ga-expect siya nga ang mga Hudiyo nga mga katawhan musunod ug mutuo kaniya. In other words, makonverted ang mga Jewish people. But sa kadako sa iyahang pagkamahay, kay wala man nahitabo kini. The Jewish people remained on their faith as Jewish nga religion ug wala ni convert into this movement nga gipanguluhan ni Martin Luther. He was very dismayed ug pungot kaayo si Martin Luther ug iya kining gisulat nga libro. Kabalo mo unsay sulod ni ining libruha. Part of what is inside of this book is actually a an encouragement ni Martin Luther nga ug pwede ato ang sunugon ang mga sinaguga sa Hudiyo. Ato ang sunugon ang mga balay sa mga Hudiyo. Atong himuon nga laborer ang tanan nga mga batan-on nga Hudiyo. Slave ang mga batan-on nga Hudiyo. So tungod ka na sa kapungot, tungod pod ka na sa garbo nga migawas sa kasing-kasing ni Martin Luther nga klaro kaayo ang gisulti sa Biblia, sakto kaayo ang ako ang gipang panudlo ug pangpangwali, wala man misunod ang mga Hudiyo. Mao nang napungot siya og maayo. Mao kini usa sa dark side ni Martin Luther to a point nga naay usa ka tawo. Later in the late 1800s ug early 1900s, naay usa ka tawo nga ginganlan og si Adolf Hitler. Nakakuha siya aning kopya sa libro ni Martin Luther. And usa kini nga naka-impluwensya ni ni Adolf Hitler nga lutuson ang mga Hudiyo na hitabo ang Holocaust that cost millions of lives of the Jewish people. All because of this book. We call this, or the historians call this, as the dark side sa kinabuhi ni Martin Luther. But I believe it's not only Martin Luther, adunay dark side or kangit-ngiton sa ilahang kinabuhi. I believe you and me also have a certain dark side or kangit-ngiton sa ato ang kinabuhi. Ug mugula kini sa panahon nga murag maapikihan pud ta sa mga sitwasyon nga moabot sa kinabuhi. So uban kanato siguro nga gasigi og drive sa matag adlaw, naay mga jeepney driver uban diha nga halaka mug mo padagan murag way kaugma, wala nay ugma, no? Nga boom.
Naapoy uban nga mga motorsiklo diha nga mag-ikis-ikis lang unya kita nga mga naga-drive matarantar pud kita manggawas ning mga butang sa atong baba nga dili na dapat isulti. Aduna pay apelyido usahay. Mulugwa or mugula ang atuang mga kangitngiton. Unsa tong ginabuhat nato sa una sa panahon nga apiki ang sitwasyon. Apiki ang panagat, no? Apiki ang pamilya, relasyon sa pamilya, mupagawas kini ug mugula ang ato ang kangitngiton. So mao kini ang akong pangutana kanimo ug kanako. Tubaga sa imong kaugalingon lang ayaw pangutana sa imuhang tupad, no? Unsa man ang mga pagsulay sa kinabuhi nga mupagula, makapagula sa imuhang kangitngit. Usahay siguro og maabot ang atoang asawa nga murag niadtong adlaw pa maura gihapoy gikasaba hantod karon, no? Sukad sa una og hantod karon maura man gihapon ning istorya, walay lain diha. Or usahay moabot ang atoang bana nga murag barag-barag. Aguroy manggula gayud ang kangitngiton sa asawa. Karong kahaponon, ato kining istoryahan, kay importante man gud ang kining ato ang reaksyon sa matag adlaw sa panahon nga adunay apiki nga sitwasyon nga moabot sa atong kaugalingon. Dako kayo kini siya og kalabutan actually sa imuhang spirituhanong kinabuhi. Si Jesus niining parte sa Mateo kapitulo 12 makaagipod kini siya karon ato kining istoryahan ug usa ka sitwasyon nga hilabihan gayud ka apiki nga bisan ang iyahang kinabuhi delikado na. Before ta mo ambak ni ana ato ang hinumduman og unsa katong pagwali ni Pastor Joe ni adtong Domingo kay importante maning konteksto atong mahibaluan. Kahinumdum ta nga adunay pagwali or engkwentro si Jesus sa mga Pariseo. Usa sa mga butang gayud nga giistorya ni Jesus ug ang mga Pariseo kay kabahin sa nga adlaw igpagpahulay. Niadtong panahon na unsay tawag ana nangibot og uhay si Jesus para ilahang kaunon kay gigutom man ang mga disipulo apan niabot ang mga Pariseo og ningon nga oh Jesus ikaw ha na nikaon ka og uhay. Ug gahuna-una pud ko nga uhay kaunon. Unsa ka na sa murag bugas man siguro na sa ato nga og maadto ka og kanang bugasan tilaw-tilawan nimo tong unsa tong murag lami nga tamis-tamis nga bugas diha unya og madaghanan nimo di ba kalibangaon man ka. Pero sila nangaon sila og uhay. Unya nasakpan sila sa Pariseo ug ningon dili na mao. Kay ingon ani unta daghan unta og buhatonon panahon sa Sabat dili na pwede. Actually pwede biya no kay naay provision sa Deuteronomio nga as long as dili ka magdala og sanggot or tools para pang harvest unsa ba na bukag or unsa ba na pwede ra actually ka during sa Sabat manguha og mga prutas kung gigutom ka. Pero kining mga Pariseo gusto lang gyud nila nga itrap si Ginoong Hesus niadtong panahon na. To a point nga matud pa ni Pastor David nga ang mga Pariseo ilahan nang gi-major ang minor. Ug ang major na noon nahimo ng minor. Sa libuga pud ana istorya ha pastor oy. Which means nga ang katuyuan sa balaod or sa adlaw nga ipagpahulay nawala na tungod kay daghan na kayo sila libro gisulat kabahin sa Sabat. Matud pa ni Pastor Joe, 3 ka chapter sa Talmud kabahin sa Sabat. Daghan kaayo nalimtan nila nga ang purpose di ay sa balaod kay para ang usa ka tawo pwede maka-express sa iyahang gugma sa Dios ug gugma sa isig ka tawo. Apan tungod sa komplikado lagi kaayo ug hunahuna kining mga Pariseo, daghan kaayo og mga balaod to a point nga ang pagserbisyo sa Dios mahimo ng bugat. Nakabati ka ba ni ana
nga ang imuhang pagserbisyo sa Dios murag bugat naman, dili naman lami sa paminaw. Pero kabalo mo, dili lang ang Parisiyo komplikado ug huna-huna. Bisan kita komplikado tag huna-huna. In fact, sa ato ang balaod dinhi sa Pilipinas, naay usa ka balaod nga matud pa ni Pastor David last week, nga kining balaod bitaw nga mubayad ka og buhis. Simple kay nga balaod. Pero kabalo mo og pila na ka libro og unsa ka bagaa nga libro og pila ka tuig imuhang tun-an. Mahimo ka nga makabalo unsaon pagbayad og tax, buhis. Ambot og atoa pa bang mamisur. Ug samtang naminaw ko niadto, nakahuna-una ko nga grabe gyud ning mga lawyer, no. Salamat sa mga lawyer nga naa dinhi. Salamat sa Ginoo sa kaalam nga inyo agihatag kaninyo. Ug nakahuna-una pud ko nga tinuod gyud. Grabe gyud ka komplikado ning tawo. Nakahuna-una ako sa usa ka command ni Jesus sa Ephesians. Maniingon ang si Pablo, no? Husband, love your wife or love your wives. Kadaghanan man na, no? Dili lang man na usa ka husband daghag wives, no? Daghan nga husband, daghan pud nga wives, no? Pero tagsa lang, no? Husbands, love your wives. Simple kaayo. Pero ambot og naa pa bay libro ug unsa pud ka na kabagaa nga libro para atuan ang matuman kanang no mga bana, para atuan ang matuman na nga atong higugmaon ang atong asawa. So ni-research ko sa internet kay basig na ay libro ni ana. Ug tinuod man nga naa gyud di ay na ay libro. Unsaon nato pagsabot sa atong asawa? Nakita nako unya actually niingon ang internet available na sa bookstore. Siguro pagkahuman niini mga bana mga tuta sa National Bookstore na ay libro available na. Kablo mo inani the book Understanding Women has now finally arrived in the bookstores. No? Kinahanglan ni nato basahon mga bana ug ato ang memorization para gayud ato ang ma-fulfill ang command ni Jesus, husband love your wife, no? Okay na. Pero kumidja lang ha, gigugma biya gyud nato ang atong mga asawa. Mga asawa diha kaway-kaway naman diyan, no? Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay usahay kay ang uura ba nila kay dili gyud na sa tinuod, no? Or bala ka diha. Naanak na diha. Lisod kay sabton brad. Lisod kay sabton brad. But yeah. Kung gusto mo madto, adto lang pero wala na siya din na tinuod. Okay, so ingon ana ka komplikado ang tawo. Komplikado kayo ang tawo. To a point nga malimtan na nato og unsa ang essence sa balaod. We have become daghan na kay tag ginabuhat para higugmaon ang atong asawa, daghan kay tag mga balaod nga gibutang diha. Pero nakalimot ta nga ang essence diha higugmaa ang imong asawa, maura man na. Bayad sa imong buhis, maura man na. Pero daghan kay libro brad to a point that sometimes makalimot ta ug unsay point niini. Mao kini ang giwali ni Jesus sa mga Parisiyo nga sa ilahang pagkadungog murag nangurog ang ilahang tuhod ug nagkagot ang ilahang ngipon sa kasuko kang Ginoong Jesus. Nganong giwalihan man minimo kabahin sa balaod nga kami man ang otoridad nga mo explain sa balaod. Pero wala man sila ikatubag sa giingon ni Jesus kanila. Ug dili lang pinaagi sa tubag ni Jesus, naa pagyoy duha ka deklarasyon si Jesus nga nisamot og kasuko nang itom na siguro tong panlantaw sa mga Parisiyo sa kasuko nila kang Ginoong Jesus. Usa ni ana niingon si Jesus nga aduna na karoy mas labaw pa sa templo. Liman ka gideklarar ni Jesus nga siya mas labaw pa sa templo. Ug ang mas hilabihan gyud ni ana kay naa sa bersikulo 8 nga niingon si Jesus, kay ang anak sa tawo, agalon or Lord, sa kangkinsa nga nailalum bisan pa sa adlaw nga pagpahulay. Agalon bisan pa sa adlaw sa igpagpahulay. Mao ka na ang mas accurate nga translation ni ana. So, niining usa ka statement ni Jesus na ay duha ka butang diri nga grabe gyud kapungot ang Pariseo. Una ni ana, kaning pulong nga anak sa tawo.
And when we read of this, murag okay raman siya, no? Dili raman kaayo siya controversial. Pero if you are a Jewish person, usa ka Hudiyo, ug naay usa ka tawo nga moingon nga anak siya sa tawo, anak sa tawo, usa kini ka titulo, paborito kini nga titulo ni Jesus sa iyang kaugalingon, mapungot gyud ka. Ilabi na kung dili ka motuo kang Ginoong Jesus. Kay nganuman, usa kini siya kahulagway sa usa ka tawo sa Daniel chapter 7. Atong lantawon ang Daniel chapter 7. Niingon si Daniel, nakakita ko diha sa mga pananawon sa kagabion ug usa ania karon may usa nga miabot uban sa mga panganod coming in the clouds of heaven sa langit nga usa sama sa anak sa tawo. So there is a figure of the Son of Man. The Son of Man, anak sa tawo. Ug siya miduol kaniya bisan pa ngadto sa mga tigulang sa mga adlaw. So nang tigulang sa mga adlaw. In English, that's the Ancient of Days. Tigulang sa mga adlaw ang iyang pag-translate. But that's the Ancient of Days. That is God Himself. Ug ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan. Ang Son of Man, ang anak sa tao naa sa atubangan sa Ancient of Days, unya naa didto may gihatag kaniya nga dominyo ug himaya ug gingharian aron ang tanang mga katawhan, mga nasod ug mga pinulungan, mga languages manag-alagad ug managsimba ug manag-worship kaniya. If this is not a divine figure, then I don't know what is. Pero sa pagdeklarar ni ining anak sa tao coming in the clouds of heaven, gitagaan siya dominion by the Ancient of Days, ug ang inyahang dominion will last for eternity. It will not stop. This is the favorite title of the Lord Jesus Christ nga iyahang ginatawag iyang kaugalingon. The Son of Man. And this is a divine figure. So maunang pagkadungog siguro niini na imagine ako ang mga nawong sa mga Pariseo diadto nga ug pwede lang batuhon nila si Jesus. Ilahan na untang batuhon pero basin ug walay bato ni adtong panahona puro uhay. So uhay siguro ilang ilabay kang Jesus. Pero it caused them a lot of anger towards the Lord Jesus Christ. And it's not only in the Son of Man nga title, niingon pagyud si Jesus nga agalon siya or Lord siya over the Sabbath. Adlaw nga igpagpahulay, pasabot niini ang iyahang otoridad, isip the Son of Man, anak sa tawo, mas labaw pa kaysa sa balaod sa Sabbath. Specifically, o generally, mas labaw gayud siya sa balaod ni Moises. Kaya nga naman, siya man ang gabuhat ni anang balaod ni Moises, si Jesus Christ. So you see the kind of statement nga giingon ni Jesus nga ug makadungog ang Hudiyo niini murag worthy manggod kini og pagbato hantod sa kamatayon sa Deuteronomio pa. So tungod niini adunay gibuhat pagayod nga usa pagayod kapag trap bitik. Gibuhat nga bitik ang mga Pariseo para kang Jesus aron ilahang dakpon si Ginoong Jesus. Makita kini nato sa Mateo 12, magsugod kita sa 9 niingon didto nga the same day pareho nga adlaw si Jesus nilakaw gikan didto. Siya misulod sa ilang sinagoga. Ug imbis makakita si Jesus ug mga tawo nga gabasa sa Torah, ga-memorize sa Torah, or usaba ka rabbi or usaba ka Pariseo nga nagtudlo sa Torah, dili kana ang nakita ni Jesus, which is very unfamiliar. Kay didto sa sulod sa sinagoga naay usa ka tawo nga ang iyahang kamot nakuyos, a withered hand man. Ug gipalibutan siya og mga Pariseo. Makita nimo panlantaw pa lang murag na nagyoy di mao ni ining pictura ba. Pagsulod pagayod ni Jesus, wala nay good morning. Diretsog pangutana ang usa ka Pariseo.
Jesus, maayo ba or is it lawful naa ba sa balaod? Maayo ba sa balaod nga muayo ikaw ug usa ka tawo sa adlaw sa igpagpahulay? Now, this was a question nga ilahang bitikon si Ginoong Hesus aron ilang madakpan. But Jesus already knew the situation. Unsay tubag ni Jesus, niingon si Jesus, kinsa ba diha kaninyo kung naa kamoy karnero nga mahulog sa lungag or buslot sa paadlaw sa igpagpahulay nga dili ninyo kuhaon gikan didto sa lungag? Actually, ug imuhang lantawon gyud ang Talmud. Nay gisulat didto sa Talmud nga panahon sa Sabat, sa ilahaning balaod sa Sabat ha, mga Hudiyo. Pwede ka mo you may take care of the preservation of life. Pwede ka muluwas og kinabuhi sa panahon sa Sabat. Kung ready ikaw, prepared ka niini, angayan kini siya pasalamatan. This is praiseworthy. Dili na ka kinahanglan magbuhat o mangayo og lisensya gikan sa Sanhedrin. Mao kini ang provision. Pero tungod lagi kay gusto gyud nila dakpon or biklon si Ginoong Hesus, nangutana ang Pariseo og ingon ani nga pangutana. Unya nitubag si Jesus, pagkadako pagbili sa tawo kaysa usa ka buok nga karnero. Busa, uyon sa kasuguan ang pagbuhat ug maayo sa adlaw igpagpahulay. It's good to do good works. It is lawful to do good works during the days of Sabbath. Mao na giingon ni Jesus. Ug wala na hulatan ni Jesus nga motubag pa ang mga Pariseo, iyang giingnan kadtong tawo nga nikuyos ang kamot nga you stretch out your hand ug diha dayon kining tawo nga nikuyos og kamot iyang gi-stretch out ang iyang hand o ang iyang kamot nahimo nang pareho sa mga normal nga mga tawo. Ug a miracle happened during that time. Why ikatubag ang mga Pariseo? Apan sa gibuhat ni Ginoong Hesus, nisamot ang kaaligot-got sa kasing-kasing niining mga Pariseo nga karon gasugod na ang ilahang pagplano aron patyon si Jesus. Dili na lang bitikon si Jesus, kundi patyon na gayud. Patyon si Jesus. But Jesus knew this. Kasabot si Jesus niini, maunang adunay reaction si Jesus sa death threat nga iyahang nabati ni adtong panahon na, which is very interesting. Atong basahon, 15 to 16. Ug si Jesus sa pagkamatikod niya niini, iyahang unang reaksyon, mipahawa siya. Nganong mipahawa man si Jesus? Ug dili lang kana sa iyahang pagpahawa, daghan ang misunod kaniya ug kadtong misunod kaniya iya silang giayo sa ilahang mga gipangbati ug gipinahan sila, giingnan sila ni Jesus nga ay mugsaba ug kinsa ako. Ayaw ko ipaila sa mga tawo. Duha ka reaksyon ni Jesus nga murag, di ba murag apiki man? Ngano man nga dili niya ipaila ang iyang kaugalingon sa mga tawo. Naapoy usahay nga muingon siya sa katong babayi nga naa sa atabay nga lakaw ingna ang mga tawo didto nga naa na ang Mesiyas. Libog si Jesus, mura mag-inconsistent si Jesus. In fact, katong tawo nga nasudlan og legions of demons, pagpahawa ni adto sa mga demonyo, iya man tong giingnan nga lakaw adto balik sa imuhang lugar kay gusto man siya mukuyog ni Jesus. Ningon si Jesus, ayaw balik sa imong lugar ug ingna ang nahitabo kanimo nga gibuhat nako kanimo. In fact, ang kuang igagaw nakapangutana ni ini ba nga nganong usahay lagi kuya si Jesus moingon nga isulti sa tanan og kinsa ko. Napoy usahay moingon siya nga ay saba og kinsa ko. Di mamurag inconsistent man si Jesus. But then there's actually an explanation for this.
Ug ang explanation ni ana kay pinaagi sa usa ka propesiya ni Isaias sa libro ni Isaias kapitulo 42. So wala nagpasagad si Jesus dinhi. Kay ambot lang kung ako siguro si Jesus or ikaw ba si Jesus niining panahona, kabalo na ka sa imuhang gahom. Kabalo ka nga ikaw maoy son of man. Kabalo ikaw nga sayon ra kaayo nimo walihan ang mga tawo ug mukuyog sila nimo, pwede nimo pakaulawan pagsamot ang mga Parisiyo. Pwede kayo. Pero miatras man si Jesus. Dili man siya pareho ni John the Baptist na kahinumdum ta sa pila ka Domingo nga miagi. Sa iyang pagbautismo kang Jesus dito sa Jordan River, nakakita na siya sa Mesiyas. Nahimo siya more passionate nga wala na ni shift ni usub ang iyang ministry nga gikan didto sa pagpangwali o pagbaptize sa mga ordinaryong tawo. Karon niadto na siya kang Herodes. Namadlong siya ni Herodes. Ikaw daghang kikagsala. Nahitabo na priso. Na priso si John the Baptist. But for Jesus, muramag ni talaw. Mao ba ni ang gibuhat ni Jesus? Nahimo ba siyang usa ka talawan? Actually, dili. Kaya in the book of Isaiah chapter 42, it tells us nga dili pa ang panahon kay naapay dapat i-fulfill nga propesiya si Ginoong Hesus. Tulo ka propesiya nga makita nato dinhi sa Isaiah chapter 42 nga niingon ang Dios, ania ang akong alagad, behold my servant. Ang pulong ni ana sa Griego kay ang pulong nga pais. P-A-I-S, pais, kaning servant. Usa kini siya kahulagway sa kana bitang usa ka batan-on nga sulugoon. Siguro naatay na ilhan inana no nga batan-on nga sulugoon nga bisag unsay sugo nga imong isugo, bisag unsa kana kalisod, wa gyud nay pangutana, mo diretso gyud nagtrabaho, malipayon pa nga mubuhat sa unsa man kalisod nga trabaho kay tungod nahigugma siya sa iyang master nga gasugo kaniya. Mao na ang pulong nga pais. Here is my servant. Behold my servant. Ang akong alagad. Ako kini siyang pinili. Ako kini siyang hinigugma. Ug ako kini siyang gipangga nga servant. Ug kini nga ako ang servant. Ako kini siyang gibutangan sa akong espiritu. Matud pa sa Dios. O pinaagi niining akong espiritu nga naa kaniya, siya magdala og hustisya sa mga kanasuran. Jesus has to fulfill this. So maunang si Jesus miatras usa. Kay dili pa ang panahon nga mamatay siya. Miatras siya in order for him to be able to bring this justice, kaning hustisya. Apan dili kini nga klase nga hustisya nga atong gihuna-una. Nga magdala ka og mga unsa ba na instruments of destruction para adunay hustisya mga mahitabo. This is what people calls as a non-violent kind of justice. You know si Jesus daghan kaayo og mga dili Kristohanon nga na-admire kaniya. Usa ni ana si Gandhi. Gisunod ni Gandhi ang klase sa kinabuhi ni Jesus nga ang iyahang pagkontra sa gobyerno kay non-violent. And there were people such as Leo Tolstoy nga who is a proponent of a non-violent kind of kanang pagkontra sa klase nga sayop diha sa panggobyerno. And there is one person who says nga the most effective kind of revolution is a non-violent one. Jesus here, according to the verse, nga sa iyang pagdala o gustisya, wala gayud siya musyagit, wala siya muhilak, matud pa didto kining pulong nga a bruised reed he will not break. Nangita ko anas binisaya, a bruised reed he will not break. Ang kining bagakay kuno nga nalata, dili na niya balion. Ang bagakay ba kana bitang kawayan nga mauni kahadlukas mga wakwak bagakay no?
mga bagakay nga nalata, dili na buakon ni Jesus. That's how gentle His way of justice is. Gentleness and compassion and love. Mao kini ang pagpadala ni Jesus sa hustisya. Ang smoldering wick, He will not snuff out. Kaning kandila nga hapit na bitaw malanay nga mapalong na, dili kana niya palungon matud pa. And this is the kind of gentleness that Jesus has when it comes to justice. Sa pagdala niya og hustisya nga gikan niini sa iyahang gentle way, a non-violent way of bringing justice. Mudala kini sa ikaduha nga katuyuang paglihok ni Jesus nga mudala kini sa kadaugan. It's not only through justice, but it's a justice that will bring sure victory. Sigurado nga kadaugan. Ug mao kini atong makita kang Ginoong Hesus didto sa cross. There was no words of reklamo nga nigawas sa baba ni Jesus during that time. But He carried all of the burdens ug mga sinfulness sa tibuok kalibutan. It was in Him. Wala siya'y sala, pero siya gipakasadaan sa tanang sala sa tibuok kalibutan, and He carried it on that cross. This is the kind of justice nga gidala ni Jesus, nga midala kaniya kanimo ug kanako padulong sa kadaugan, ug niingon si Jesus sa cross, natapos na. Because it was during that time that victory became very sure. Nahimong sigurado ang kadaugan. Pero na ako'y pangutana, and I'm sure some of you are probably asking this. Sa pagkinabuhi ni Jesus og ingon ani, gentleness, compassion, and love, non-violent way of establishing His kingdom, masulti ba nato nga si Jesus usa ka pacifista? Unsa man kining pacifist? A pacifist is someone who oppose violence. Ang kining mga Jehovah's Witnesses are one of the pacifists nga dili ni sila moapil og army, dili moapil og police, og bisan pa og naay mosulod sa ilahang balay og kidnapon ang ilahang anak, dili gayud na nila pusilon, no, matud pa sa ilahang balaod, because they believe in a non-violent, a pacifist. So dili sila, oppose sila sa violence, especially war, for any purposes. A pacifist who often refuses to bear arms. So di sila magdala og pusil or unsa man nga hinagiban because of conscience or reasons of conscience or religious conviction. Si Jesus ba usa ka pacifist? Dili mo tuo og gubat. I want us to remember nga si Jesus wala gawali nga dili ka pwede magdala og weapon. In fact, sa panahon nga gidakop silang si Jesus, ang iyahang disipulo si Pedro gadalag espada. Ug iyahang gichap-chap tong dalunggan sa usa ka soldier. Unya niingon si Jesus nga ayaw, iyahang gimagic, gihil niya balik in the miracle na nataod balik ang dalunggan. In the book of Psalms, God was actually a bringer of war. Gadala siya og war. And in Revelation, when Jesus will come back, He will bring a sword of justice, and He will declare war sa kadtong mga evil people to a point nga ang iyang puti nga biste mahimo kining pula kay mapuno kini og dugo sa mga dautan nga mga tawo nga mo-oppose kaniya. So in other words, Jesus is not a pacifist. Instead, si Jesus nagmodelo kanato sa usa ka kinabuhi nga nagstand against evil and nagpursue og righteousness to the glory of the Father. So in other words, ang kini nga particular reaction or response ni Christ to the death threats of the Pharisees is naay katuyuan. No, dili always ingon ani ang response ni Christ. Because Jesus has to fulfill what the prophet Isaiah declared as a prophecy.
So daghan pagbuhaton si Christ, iya pang tudluan kining mga gahig-ulo niya nga mga disipulo, wa pa nauman. So Jesus stepped back. It's not yet time, Jesus said. And not only that He will bring justice ug magdala siya og kadaugan, si Jesus usab magdala og paglaom tungod sa kadaugan nga iyahang gibuhat dito sa cross. That is in verse 21. Niadtong panahon na kabalo kita sa Old Testament nga ang Hudiyo ragyod ang pinili nga mga tawo sa Dios. Apan tungod sa kadaugan ni Ginoong Hesus didto sa cross ang mga kanasuran, apil ikaw ug ako, aduna nay chance nga mahimong pinili sa Dios ug mahimong anak sa Dios, which was not there before. And this is the hope that you and I have. Mauni ang rason nga nganong muadto ta didto sa gym sa gusa. Dili tungod kay naay snack. Tungod kay atuang walihan ang mga tawo sa paglaom nga naa kang Ginoong Hesus. Nga pwede pod sila tawagon nga anak sa Dios, which was not there before. That is only solely for the Jewish people. But now we have this privilege, the hope in the Lord Jesus Christ. Katong alas 10 na ay kanta nga sa usa ka line nga pagkanta nako hapit mitulo ang ako ang luha, because it was said there that God knew the depths of our hearts ug unsa ka evil ang ato ang intentions in our hearts, but yet He loves us the same. God sees through the dirt, ang kahugaw sa atong kasing-kasing, but yet He loves us the same, and He offers us this hope in the Lord Jesus Christ. Paglaom kang Jesus lamang, wala nay lain. And when we have this, there is this victory that you and I have. Amen. Hallelujah. So ningon si Jesus, dili pa panahon, dili ni tinalawan nga response ni Christ. Response kini ni Christ nga consistent sa iyahang kahibalo sa pulong, sa iyahang pagkasuod sa Dios. This is a response of a godly person. Dili ni siya pinasagad, tinalawan klase nga response, but a response of a person who is very intimate with his Father. Si Jesus Christ responded this way kay naamay katuyuan. Kita daghan sa panahon sa atoang kinabuhi nga daghan gyud klase-klase nga pagsulay. Kining mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi ug ang atoang response niining pagsulay, dako kaayo ni og kalabutan kung unsa ikaw kasuod sa Dios. Dili nimo pwede isulti nga hamtong naman ko sa pagtuo kay pulo katuig nagugog sigig simba dinhi sa GCAF. Dili nimo ma-measure ang pagkahamtong nimo sa pagtuo sa pila ka oras ka basa sa pulong sa Dios ug gaampo sa Dios. Kay nganuman maulawan kas Pariseo, brad. You know what the Pharisees are doing? All their lives they are memorizing the Torah. Kanang pila ka oras nimong pagtuon sa pulong sa Dios, maayo man na, and I tell you, you do that. But that is not a measurement of your spirituality, ang pagkahamtong. Unsa ang measurement? Ato ang hinumduman kini. Ang imuhang spirituhanong kahimtang, condition, kay masukod ka na, pinaagi sa atong reaksyon sa panahon sa pagsulay. Sa panahon nga apiki. Dili lang sayon nga apiki, kanang mga traffic, nay mga motor diha nga ug naay mga jeep diha, nay mga taxi diha nga kulang seminar, no? Kundili bisan kadtong mga apiki nga sitwasyon sa imuhang pamilya, apiki nga
pagsulay sa imuhang business, nga dugay nakagahulat nga Lord, kano sa man nimo lambo ang ako ang business? Or kano sa man ko Lord nga mosaka ni ining ako ang trabaho? Sila Lord paspas kayong promotion. Musuhid na lang ko nila ug unsay ilang gibuhat. Diri di ay. Dili didto sa kanang sigig basa. Maayo ka na. And I tell you, you do that because unsaon man nimo pag-respond in a godly way kung wala ka nakabalo sa imong gibasa sa pulong sa Dios. But in reading alone and in our prayers alone, dili masukod dinhi ang atoang maturity, pagkahamtong spiritually. It is actually during the trying times, sa mga apiki nga panahon nga moabot sa imong kinabuhi, diha makita kung unsa gayud kahugot ang imong pagtuo kang Ginoong Hesus, unsa ikaw kahamtong diha kaniya. Kay numdum ko, there was a certain time dito sa Quezon City, niadto ko sa SM North, niabang mi sa kadtong murag stroller ni Kinkin, nga murag sakyanan, bugat-bugat to siya, nalingaw mi og suroy-suroy, wala na mo nabantayan nga hapit na di ay ang oras, kay giabangan man na mo 15 minutos na lang, nya nami dito sa Pikas Building, 15 minutos na lang, so gadali-dali kog dagan, kay basig makabayad ko og extra hour. Unya nilinya ko kay di man ka pwede mo agi og escalator kung naa ka atong bugat nga stroller. So nilinya ko didto sa elevator and tungod lagi kay lisod akong kahimtang, nilinya kog tarong pero ang mga tawo murag mutuyok raman sa ako Sila may makauna. Unya pag musulod nako puno na. Unya naka-idea ko nga saong ka ko ni gamay na lang gyud makabayad nako. So akong buhaton mo naog na lang ko padulong sa basement, dili na lang ko muhulat nga munaog pa unya musaka balik sa basement kay gikan sa basement puno na daghag mga tao dito sa basement, so munaog na lang ko unya pagbalik pwede na makasaka ko kay tuwa mas taas tong pag-uli sa stroller. Unya diadto tinuod man daghan kay mo overtake pero nakasulod gyud ko puno-puno gyud mi. Ang problema kay mitingog man ang elevator nga tit una ko sa linya pero last ko nakasulod kay lisod akong kahimtang. Pero ningon ko nga ako mo gawas. Nga una man ko sa linya, giobertikan man ko. Unya napag yo'y tao dito sa likod nga dakog lawas. Sus, kinig yung mga Pinoy. Nasuko sa ako Kay di man ko mo gawas nga gatingog-tingog na ang elevator. May na lang buutan tong tig-operate sa elevator, siya mo imigawas. Siya mo imigawas. Unya ninaog ang elevator niadto sa basement. Pag naog pag yung basement, nanaog tanan, ako minaog. Kay musaka man ko balik. Nay katong taong dako kay glawas, nilantaw gyud sa ako, lain na kayong nilantawan. So kinig yung mga Pinoy. No, gyud balik-balik yang gisulti. Duko ra gyud ko didto. Sa akong una-una, murag ako na siyang giluba kapila ba. Pero di pug ko pwede mo react sa kay dako man kay sa glawas. Grabe na ang nahitabo sa akong una-una o kasing-kasing no, gasagol na ang akong kakulba kay makabayad ko. Unya giaway pa ko sa mga tawo, wala. Pugong lang gyud unya nakabalik gyud ko pag abot pag gyud nako dito sa akong giulian ningon pag gyud to nga sir, actually okay raman sir, buotan raman mi bisag mulapas ka, dili man kanamo pa bayron. Pero sa kinabuhi, ang klase-klase nga pagsulay sa imong kinabuhi, dili lang man ingon ani klase no nga problema sa elevator or problema sa traffic or problema sa mga unsa man nga mga butang na ay panahon sa atong kinabuhi nga ang problema diha na sa ang atuang kinabuhi na. It would cost us our life. Okay lang siguro kung atuang kinabuhi, pero ang atuang pamilya, ang kaugmaon sa atong pamilya is at stake. And it's during these times, ato ang response during these times sa klase-klase nga pagsulay sa kinabuhi, this will measure the kind of
spirituality that you and I have. Sayon raman musulti nga, hamtong naman ko. Kay pila na ko katuig ga simba. Ga serbisyo pa ko dito sa gusa. Ga share ko sa evangelistic material. Ga lead ko praise and worship. It's easy to say that. But when push comes to shove, sa panahon nga apiki, ang klase sa imong response, this would measure the kind of spirituality that you have. Jesus responded according to his knowledge of who God is, according to his mission, according to his purpose. Kay nga naman, tinuod man nga suod siya sa Amahan. My prayer for us here in GCAF, dili lang man ang pagsulay sa atua individual, but even as a church, we are in our trying times. Daghag pagsulay karon isip sa simbahan. How do you respond? Will we see a Christ-like response from all of us? Or ang makita lang ba nato kay puro mga negatibo o puro pagreklamo o uban pang manggawas nga kangit-ngit sa atong kinabuhi? Atong iduko ang ato ang ulo and let us pray. Ginoong Dios, amo ang gidala sa pagampo ang matag usa karon nga naa dinhi. Uban sa amo o Dios, naga-experience og klase-klase nga mga pagsulay. Naay uban dinhi Lord nga ang pagsulay nga ilahang giatubang kay susama sa usa ka bukid, Ginoo, nga dili gayud namo kaya or dili nila kaya nga sa gubangon. Apan pinaagi lamang gayud sa imuhang grasya. Kining tanan, Lord, pinaagi lamang gayud sa imuhang grasya. Ug kining tanan amuang gidala diha sa tiilan ni Jesus. Kay og kami lang, o Dios, pakyas gayud kami perminti. Lord, tabangi kami nga matinuod gyud kami diha sa amuang pagkahamtong kang Ginoong Jesus ug ang amuang relasyon diha sa Amahan. Tabangi kami, o Dios, nga mutuo kami sa promesa ni Ginoong Jesus. Musalig kami sa iyahang pulong ug we will truly put our faith in the Lord Jesus Christ. Ug dili sa unsa man nga mga promesa dinhi sa kalibutan. Kanimo ang dungog ug himaya, Ginoong Jesus. Sa imong ngalan kami nagaampo. Amen ug amen.